Binoto na, binoto. Binoto na. Okay guys, hello, good morning. Adi kita sa Mutyong. Mayon didi rumba san Baluto. Jadi sa Banda Pier san Mutyong, Samar. Tahun Fiesta 2023. So, patron didi yan na, Adlawan. Oy! Ayan o. Ang dati, una daw ka na liwat kong tato. Di, nakadatong na sa finish line. Ikaw na! Kailangan sila dapat. Mapag na! Oh, edi nagdaog. Dako ko tayo rambaya kung warang over. Ato ni kaduha o. Ato. Mayon baga sa ilarom. Pintura ng Baluto. Bata ini. Bata na kagdagan. Ayan o. Maluwat na So, ayan o. wala, nga din na unis. Karani na. Ang katulo. Ang kulay blue. Ligid-ligid. I-airing. Magdaglogod may mga hangover. Hawan. Hawan man. Hawan man. Dili kay nakadusmil naman niya ang kulog, nakadusmil sa nang kuan. O, ayan o. Hindi ka pa, ang ano ni Jorge. Wala kay wala ka mo kuan. Qualified daw. Manay onis na bibintol ada. Aray, magluya na. Ryan. Ato man ni mari na kab. So guys, may niya na rurumba sa Baluto. Di sa Mutyong. Oh, kalas ko ito. May missile. Homemade missile. Quitis. Ayan. Siyagi putkan. O pala, wala ka pungpung eh. At kadelikado. Kakoy korong timolo. Delikado. Korong tanggal ko tim kamot. Okay, oh, ayan o. Ano na, unis 500. Mutyong. Western Samar. Tapos na yan. So guys, humanaan rumba and libutan tanaan bungtuhan Mutyong. Adi. Okay guys, keep it up. Subscribe.